Sa mga nangita o summer destination, pwedeng atoon na ang angan o mantad falls sa Kandihay sa Bohol. Rosa 10 kilometers ang gilayo ni nagikan sa lungsod, sulit mong sab ang biyahe kaya ngimong masudong ang katahong sa waterfalls nga giyong labing habog nga falls sa maong lalawigan. 20 pesos ang entrance fee apan hangtod ka matagbaw ang pagtampisaw sa bugnaw ug limpyong tubig. Gani ang ubahan mismo sa tubig nga mga tagakikan sa kinatasan nga falls naligo. Sa ubos nga bahin sa falls, dunay mga batanon nga halos di muundang sa pag-ambak-ambak sa tubig. Adunay bahin ni ini nga mura og jacuzzi, maong relaxing sa lawas ang paghumol sa tubig. Makadani gayud ang falls, maong pwede lang mag-sightseeing o di gani manghinuktok kay makapawala sa stress ang nag-hugog na tubig sa falls. Nindot kayo dyan sa Kanon Mantad Falls, limpyo ang lugar, nindot ka pang summer.